Gisugdan kagahapong adlaw ni Mayor Mike Rama pinaagi sa City Agriculture Department ang pagpang-apod-apod ug ayuda ngadto sa kapin 700 ka mag-uuma sa 28 ka barangay sa bukid nga mo'y labing naapektuhan sa huwaw. Kahinumduman nga niadto lang Marso 27 si Mayor Mike Rama ug ang syudad mideklarar og state of calamity nunot sa nasinati nga grabing kainit sa panahon nga nakaapekto na sa mga kaumahan. Tagsa kasakong bugas ingon man groceries ang nadawat sa 786 kada usa ka mag-uuma nga mulupyo sa 28 ka barangay. Unang barangay nga nakadawat sa ayuda mao ang barangay Busay. Dayon gisunod ang 27 ka barangay din ang katapusan niini ang barangay Adlaon. Pero magilapon na gali makamatsyag ako ang atong gahong dinhi sa syudad ug way manghilap. Pero Si Mayor Mike Rama sa iyang mensahe niingon nga sa iyang administrasyon karon daghan kaayong buot muguba kaniya kay nag-apil-apil sa mga isyu sa syudad. nagtitirihanan na kung ito manghilapon ang gobernador. Mulansar sa pagkamayor na mamutata. Ito ka manghilapon na po. Hindi ka ngayon ilapatan. Kung ilapatan ka, kung amay bukas. Dili ka gusto ilapatan. Dili ka mahilapon. Manabagay sila pagpasagatan. Pero dili gani ang ilang gusto ilapatan ka, kita mo parang kaya ang atong grupo parang Rama Team. Gipasabot ni City Agriculturist Joelito Baclayon, unang batch pa lang kini sa mga mag-uuma nga makadawat sa ayuda gikan sa syudad sa Subo. Katong bugas o katong mga canned goods para igo yung magamit nila sa ilahan sa ilang panimalay sulod sa duha ka buwan nga nakaproblema. But of course, ang kining 10,976 makadawat gihapon. First pass na niya. Okay. Sa nga ayuda. So, ipadayon na to. Sa sunod na to siguro nga adlaw ng semana ato na sa ipadangat na po. Kato na gyud ang 10,000 kapin mao na gyud to makadawat. Sunod si Mana. Sunod si Mana. Bugas man gyapon. Podpacks, bugas. Naipag bugas ng podkan. Giklaro niya ang tanang mga mag-uuma rehistrado sa Philippine Crop Insurance Corporation ug automatikong maka-avail sa free nga insurance. Sama ni adtong nananom ug tanom, nagbuhi ug hayupan, utanon ug lagutmon. Apan ang ilang madawat magdepende sa gidak-on sa gitamnan nga yuta. Giklaro ni Baclayon nga sawa pa ang huwaw, mihimo na og mga caravan campaign ang iyang buhatan. Kadto sa 28 ka mga barangay sa bukid, lakip na ang paghatag kanila og technical training agi og pagpangandam sa El Nino. Nanghatag sab ang CAD og hose, drums, tangki sa tubig ug mga pinhi. Kanya nga to sa mag-uuma kay grupo man ni siya. Ato po nang gitagaan og technically ato mo gitagaan og mga pagbansay-bansay. On-site gitawag sa farmer field school. No, humay, tanon, depende buwakan mo na atong gihatag nga kuan na intervention sa. Para gipag-ready gikan sa 2023 March ato na sa gibuhat nga. Duna sa dako nga production until gid maabot ang El Nino, no? Antor karon mana ang atong mag-uuma sigurado insured ang ilahang mga produkto, equip sila sa mga kahibalo, gitagaan nato ayuda sa syudad katong mga farm inputs o farm usa pa gyud nagbuhat atong gitagaan sila og kanang pamaagi sa pagmasama sa greenhousing. Kaya greenhousing din protective culture din pili sila makatanom bisag unsa nga weather, maulan magani o matinginit. Tambag sakad ngadto sa mga mag-uuma nga di lang unta mananom og daghan panahon sa ting-init, labi na kay lisod ang supply sa tubig niining panahona. Kini ang balita. Ray Pasaporte, Cebu City News.